Kita nih. Pinabuhi ay bitaw ang buwag. Taas edad wa pag ipay nga sugot na ko sige ko dadaan ko sista. Pero may kusyanan. Nah. Tak ko ipay ro. Di sugot bosan ko na sista ko aron mapos lan eh. Snane. Yoy. Pahak ko na ko. Wait tahu. Kita baik bapak ayo. Iya ipahoy deh. Deketis akan bayana. Puskan pakai putih ya. Mentok mau disertin anakku. Maluin tahun kah. Mentok subtul ku adik. Pahal kuy. Kinis kayo mga panit. What? Sa kanit, may kimitaw. Grabe yun. Kung pa kaning haranaan, dasmagan ko ni dito. Pero kung dasmagan ko ni dito, dragan sa ni. Ang maayo ni. Ako lang sa nitang-aon siya maayo. Wala ko unsa kay angin ako buhaton. Pahagin yan, ihanap niya. Susinoo ko. Day. Wow. Pagkakanyag. Susah. Ay, manukoy ka. Sige, parang kakampin niya sa buhok ka. Labay-labay pang yung buhok. Susah. Minyo, kikuanin ko. Mauna gini. Swerte na ko. Keusus kami agawas. Grabe. Kisah matahan naga. Li anak lupi. Uy, ako mga asawa yang kitanaw. Ikabuang natahan na. Manyakis kignaw mo. Tili masa na mangharana. Bit-bit ramang gitar. Ikabuang. Gibusuhan ng asawa nga gatrabaho ng kahoy. Ang hanay. Pahandihan na yun. Wapa ginagad. Wapain siya pati hati may rata ta. Puti. Puti kayo. Hindi ko buhok. Bos sama kadre. Hoy day. Bos. Ako na asawa yung mag-iikuan. Rana ako bos. Mangrana ta ko bos. Ha? Ranaan ta na ko bos. Rana? Oo. Oh, tago-tagom ka ng lubi. Di kay kuan ko bos kanang ni sandig ko bos pagay kapoy kayo. Grabe mo magag namuso da. Ako nang asawa. Muna din. Ako nang asawa.